Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Nganong ikauwaw man kung masayod si Doris, kalabot siyang amahan. Ha? Nang Marlene? Tungod kay ang amahan ni Doris. Usa ka, pari, Unsa? mao ka na ang matuo, doktor. O kini ang hinungdan ko nganong karon. Wa ko'y kaisog nga sultihan ko siya sa matuod. Nakita ko ang imong punto, nang Marlene. Epan, the more ni mo itago kinibutangan, the more si Doris nga magpangita nini. Nga tingali, mo resulta sa naghinubrang kasuko o kaligutgot. Apan unsay angin akong himuon, doktor. Unsay himuon ni Doris kung masayod siya niini. Gidaog ko sa tumang kahadlok. Nahadlok yung ko, doktor. Maulagi. Apan kung magpadaog kita sa kahadlok, ang mahitabo, mao nga magpabiling bakak ang imong kinabuhi, ingon man ang kinabuhi ni Doris. Ang pagsulti niya sa kamatuoran, mahitungod ni ini, ang dako kayo og kahimuan, aron mamahimo ka gawas nun, ug nga mahitabo ang proseso sa pag-alim. Ambot ba, doktor? Unsa kay angin akong himuon niini? Unsa ka? Ay, salamat. Nigana na yun ang internet. Akong i-open ang akong email. Ako basahon ang isid ni Cheryl. Tara. I hope God and you will be happy with my decision. I love you too. Love, Cheryl. Oh, God, saan makini? Sorry kay Diyos ko. Paano ako mahayi ang maong desisyon? Ngayon ko maon ko si Cheryl. Wa, yun. Ako siya tawagan. Hello? Nabasa na nako ang imong gisend nga email by Cheryl. Mao ba? Unya, unsay gibati nimo? Nalipay. O isaad ko nga magmatidud-anon ko nimo. Salig ko nimo. Sige na, ako sa nang i-off ang akong cellphone. Klase pa ko. Ug ang tinga kanunay ha. Kita na taon niya. I love you. I love you to. Bye. Sige lang, nang Marlene. Isaad na ko nga tabangan ginako si Doris kutob sa akong mahimo. Malaumon ko nga makalingkawas ra gid mo ganing maong kahimtang. Ang ako lang nga tabangi lang pud ko. Salamat kayo, doktor. Daghan kayong salamat. Pumana mo diha, doktor. Mao pagid paghuman, Father. Salamat sa snacks. Huwag sa payan basta ikaw, doktor. O saman, mubalik ka na sa syudad. Kay mukuyog punta ko nimo karon na lang. Pwede kayo. Pero doon ako doon. At doon ako lang ni ng Irma kay doon ako tuyo nga to niya. Sige. Ikaw ang mag-igo. Pabauton talaga din Mas mayo pa, doktor. Nang Marlene, palihog lang kung anda mo pa niod to. Ano nila mukhaon si doktor? Oh, sige, padre. Uy, si Ken sa magkaroon ni abot. Isabel!
Isabel, Ay, nga no, na Irma? palihog ko do kong tanaw kung kinsa nang niabot. Hoy, hala? Si Pedro Amaro maning niabot na ay? Hala sige, padayon na Isabel. May buntag ng Isabel. Si nang Irma, hide siya. Ay, to sa sala. Ah, sige, ala padre, dayon. Payong buntag, Padre. Salamat nga ni Anhika. May buntag siya nang ni ako. Tuod ka doon akong kalambigitan sa maghihatag ka na ako nga diary ng Irma. Nasayod ko sabot mong ipasabot, Padre. Isabel, yun na pa. Palihog kong dalikyat dito sa merkado. Palitig matimo si Padre Amaro. Ay, sige, nay. Ha, excuse ninyo, ha? Sige na Isabel, padayon lang. Lingkod, Padre. Salamat lang. Nabasa mo na bang diary sa akong anak, Padre Amaro? Oh, nabasa ko na ng Irma. Subok kayo ang isukilan. Luoy kayo ang inahan Cheryl. Tinuod ka na. Og ako ang anging basolo ni Ening tanan. Na-mention niya dito nga usa ka man kuno sa dako-dako sa Ordos Diabolos. Tinuod ka na, Padre. Og ako ang ilungdan kung nganong naigon ni Ana si Martin. Ang amahan ni Cheryl. O gani, siya nagkaroon ang nihulip sa akong dapit. Gamahan na nakaayo si Martin, Padre Amaro. Ug usa mahinungdan. Kung ganong nahasum ka sa maong pagkinabuhi, pwede ba imo ko siginlan na ganyan? Managigala na ikaw mo ni Padre Amaro, Doktor? Oo. Maayo ba yung gining nga tao si Father Amaro? O gani, sa dihang naitabuing tao ng akong uyab nga si Janice. Niadto gid siya aron iya kong ubanan sa akong pagbangutan. Mao ba? Mao ka na, nang Marlene. By the way, kumusta naman si Father din eh? Kita na una ko niya, mura man og problemado karong mga panahon eh. Mao ba? Sultihan ko baka siya sa nahitabo ni Padre Amaro di palang tukay. Apan, ayaw na. Nibaod ra gyud si Padre nga di na mo kini ipanabik kang bisang kinsa. Nang? May gisulti ka ba, Nang Marlene? Wa, Doktor. Sige, pagpaabot lang dito sa may sala kay tawgon ko na ikaw kung maandam na ang paniod to. Mubalik na to karon si Padre Amaro gikan sa iyang lakaw. Sige, Nang Marlene. Excuse me? Tiwason ko ding akong gibuhat aron mahumanda yun. Sultihi ko ng Irma. Nagsugod ang tanan, Padre Amaro. Sa dihang namatay sa sakit ang akong pana nga si Florentino. Relihiyoso kaayo ang akong pana. Lupig pa'y pare ni Adto. Kay bugahin yun tong igong panahon sa pagsimpa. Ingon man, pag-ampo. Hangtod nga nabangkaruta ang among patigayon. Gikaguol ko ang maong hitabo, Padre. Unya, unsang kalambigitan ini sa pagsudi mo sa pundok sa mga Ordos Diabolos? Dako kaayo, Padre Amaro. Human sa kamatayon sa akong bana. Daw sa bidatog ka na ako ang kalibutan. O kay wa pa man ako sa simbahan ka ni Anto. Di ko gustong maawawan sa kadaghanan.
Gusto kong i-maintain ang akong kahimtang diha sa alta sosyedad sa pananaw sa kadaghanan. Hangtod nga gikaila ko si Devon Nodiv. Usa lang talangya. Siya ang itabang kanako financially. Nagkarelasyon kami. Og hangtod nga ako nadiskubrihan nga siya di ay usa ka dako-dako sa Ordos Diablos. Hain si karon. Wala ako masayod, Padre Amaro. Apan dako ang akong pagduda nga buhi pa siya hangtod karon. Yuda, sunod ka na ako, Padre. Kay doon ako ipakita nimo din sa basement, Padre Amaro. Tanawa, Padre Amaro, kining maong frames. Mga hulagway kini sa mga pangulo sa Ordos Diabolos. Sukad pa ni atong 1890 ngadto na sa 2000. Isa ka rin bugtong babae nga. Ganahimong panguos sa mong tuig 1969. Ako ka na, Padre Amaro. Unsa? Unya, giunsa mo paglingkawas sa mong order ng Irma. Dili pa ko hingpit nga gawas nun, Padre. Tungod ka nagpabiling buhi ang kasabutan tali ka na mo ni Satanas. Pinaagi ning mong dokumento nga gitimanan sa akong duko. Unsa? Wala. Naabli ang pultana. Di nabutang ang akong frame ng Irma. Kinahanglan mo pala yung kita din, Padre Amaro. Basta ka tagbalik sa taas, samtang dili pa uhay ang tanan. Kay nga naman ng Irma. Anaa si Satanas! Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!